One TV Patrol. Penalty o kakampanya batok basura, prioridad sa Asenso Tudela niining tuiga. Aprobado na sa Konseho sa Lungsod sa Tudela ang resolusyon nga mag-obligar sa kagamahanang lokal nga butangana o ngipon ang ordinansa batok sa mga individual nga magpataka og labay og basura. Matod pa ni Honorable Marites Mixdon nga ang hinungdan kung nganong kumpiyansa kaayo ang mga tao nga mulabay sa ilang mga sagbot sa bisan asang bahin sa sentrong bahin sa lungsod, gumikan kay lugak kaayo ang munisipyo sa pagpahamtang og penalty. Doon na usab siya ay suhestyon nga gawa sa striktong implementasyon sa ordinansa, mas ipahagot usab ang kampanya sa mga tulunghaan, publiko man o mga eskwelahan sa pribado gikan sa kindergarten pataas aron matatak gayon sa galamahan sa mga bata ang hustong paglabay sa basura. Tukmang panahon na kini nga mupatuman ang lungsod sa maong ordinansa gumikan kay duol kaayo ang Tudela sa gitawag nga Maldives of Mindanao nga na may mutang sa lungsod sa Sinakaban o kinahanglang mamintinar ang kahapsay o kalimpyo sa lungsod sa rason nga mas mudaghan pa ang mga turista nga mohapit og moagis sa lungsod sa Tudela. Ang maong reaksyon ni Honorable Marites Mixdon resulta kini sa komentaryo ni Honorable Rosito Tampuog Jr. human makita ang dili maayong talan-awon sa lungsod human ang mga okasyon sama sa Christmas celebration o Binalbal Festival niadtong Enero 1. Good morning. Okay, station ni sa kuan ni representing space ni Monsiang Campo, Madam Chair, regarding sa atong playground. Mura ang karon gud lang month nga December, pero nahimo ra to nga information dissemination, no? With kuan sa atong ordinance, samtay complete nga penalty dito, pero wala pa gyud nato i-impose. So, katong pagkitabo dito atong last kuan, January 1, kuan nagani ko ni Mayor na kinahanglan na kita'y sample, no, nga ipa-strict implementation yun ang atong ordinance nga ipakita po nato nga nagin po tayo ni Paul kayon i-announce po nato nga na CCTV para ang mga tao bisan o dili sila taga-dili kay expected man din po tanong nga naagay na basura kay naghandle kay ako sa mga tao nga dili po taga-dili sa tuwa speaker kay na sila ganahan po siguro mulihok kung wala na, no? Dili orang po pwede makapugong ba. So, kana siguro, Madam Chair, nga complete yun, strict implementation. Kay sa gino na nato, ang kalito sa palibot, mabinay isa sa maka-invite sa mga tao, nga mo tuod yun sa atong lugar. Especially, doon kaita ni ato ang mag-days. No, nga, kanang nga, anang nagkinahanglan dito ang legibyok. One TV Patrol.